Pasagdi ang mga bata nga magduwa. Apan sa nagkakomplikado nga kalibutan, may mga ginikanan nga ang ilang mga anak sa duwa adidan. Sa rason nga ang mga bata kuno angay panalipdan. Inay tubayan nga makigduwa uban sa laing mga bata ug sa teamwork ug diskartes kadaugan makat-on, gigaw nga naman hinuon. Aron dili madagma, dili tugtan nga mudagan. Aron dili mahugaw, dili mulakaw. Dili paduwaon, aron dili panington. Inay magduwa, hala, to ay libro, ati man na. To ay assignment, buhata. Kini kuno kay maayong pag-amuma, pinangga ang bata. Apan, subay sa Article 31 sa UN Convention on the Rights of the Child, ang pagdili sa mga bata nga magduwa, muguba sa ilang pisikal, mental ug sosyal nga pagkahulma. Ang epekto, mga bata nga di kapugong sa kaugalingon, huyang ug dali matikwang, dili makalahutay. Ang pagpugong sa pagpadua sa mga bata usahay tuan nagsukad sa pangandoy sa ginikanan ug dili sa bata nga kagustuhan. Usa na kini kamatang sa abuso sama sa pagpugos sa mga bata sa pagpatrabaho. Dinhi atong ipanawagan, isalikway ang pugos nga pagtrabaho sa mga kabataan. Kauban sa Regional Council batok sa Child Labor diri sa Information ug Service Caravan sa Mabini, Bohol, alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.